hinumdum ko sa akong uyuan, igsoon sa manghod sa akong mama, nga mahilig kayo siya o kanang mananom. Unya, na-amaze ko sa iyahang inguntag nahibaluan. O pwede po matawag nato nga kaalam, mahitungod sa natad sa kining pagpananom. Ingon pa niya, kining pagpananom, dili lang ni kay kung gusto ka mo tanom karon, pwede na, itanom na dayon ni mo. Panalitan, mananom kag kamote, mananom kag saging, no? Matod pa niya, gikan pa sa karaan, kana laging istorya, no? Sa karaan pa, sa mga katigulangan, na agyunay gisunod nga kanang ingontag, murabaog kanang law of nature, no? Dunay kaugalingon nga ingontag balaod ang kinaiyahan, nga sila nga mga mag-uuma, kaya nagdako lagi sa uma, nasayod sila kung kanos agyod ang sakto nga adlaw sa pagtanom. Nahibulong ko, kanabang na-amaze kayo ko sa iyahang kahibalo. Yun siya nga panalitan, umatanom ka. Kinahanglan o kinidili kayo sakto ako ang pagka, di ko sure sa ako ang nahinumduman nga istorya niya, nga kinahanglan, dili ka magtanom kanang human na ang full moon. Anabitang gikan sa takdol niya pawala na ang bulan. No? Kinahanglan, dili pod sa new moon. Murag na ay something dito nga in between the new moon and the full moon nga mogyun ay sakto nga panahon o adlaw nga mananom ka. Okay? Lagot moon baron o bisag unsa ang imong itanom. Tungod kay kung imo daw ng buhaton, like pananglitan, kamote, tanom kag kamote nga nagpadulong pag full moon, pag takdol sa bulan. Human og 8 ka bulan after 8 months, you can be sure, sigurado ka na dagko og bunga ang imuhang kamote. Kini matmutod pa base gyud sa kining gitawag nga kasinatian og nga lagi mga kinaadman sa katigulangan. Kung siguro, kung napatay chance nga mangutan na siguro sa mga katigulangan, giunsa man ninyo ni, nganong nasayran man ninyo ni mga butanga, nga makonek man ninyo ang kining gidakon sa bulan, diha sa abot sa yuta. Munang gitawag siguro nga a product of a long period of kanang research by observation. No? Observe lang yun sila. Nga na di ay ang kinaiyahan di ay kuan day ni siya holistic di ay ni dili lang di ay ni kay kanang unsa ni separate entities nga bisan ang yuta adunay kalabutan pod ang langit ni ini ha ingon ana again a product of long period of research kay ilaha laging giistudyohan ng mga butanga mga igsuon sa atong ebanghelyo karon. Nadungog nato kining usapod ka sa mga katigulangan o sa mga inguntag nasayran nga mga ancient nga mga kahibalo sa mga Hudiyo kaniadto nasayran pud nila human siguro nga maistudyuhan nila maobserbahan nila ang kinaiyahan nga matag-an di ay no mahibaluan di ay ang mga panghitabo sama sa giingon sa atong Ginoo ihang gisaway ang mga Hudiyo tungod kay kung maobserbahan nila pananglitan nga dunay hangin coming from the west moingon sila nga di madugay muulan jud ni no kay murag kuan man kaayo ang kuan hangin gikan sa kasadpan ug di gyud madugay tinuod jud matagna jud and isa lang ni sa mga butang nga nahibaluan sa mga ancient people nga tungod sa ilahang pag tuon sa kinaiyahan. Gisaway sila ni Jesus tungod kay sa tinuod lang, kining mga butanga, kung istudyuhan nimo ang mga kalangitan, ang kayutaan, tanan sa kinaiyahan, everything about nature, about Mother Earth, it will take like not even hundreds, perhaps centuries, thousands of years siguro
before they can come to a conclusion, no? Dili na siya ingon nga sayon nga produkto sa hunahuna og pag-obserba sa tawo. Gisaway niya na kay pakaron ingnon, hypocrites. Kana gani nga lisod inyo haganing gitun-an? Now, there is an easier, no? Masayon nga angay ninyong tun-an nga ang tanan nga gibuhat ni Jesus. Sukad nga pag-anhin niya sa kalibutan, ang pag-ayo sa mga masakiton, ang pakighinabi niya, pakighiusan niya sa mga makasasala, ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, tanan nga mga kahibulungan nga mga panghitabo. Isn't it that this is easier to observe, to come up with a conclusion? Muna'y punto sa atong Ginoo. Nga kung nahitabo ning mga maayong mga butang sa inyohang mga mata, sa inyong atubangan mismo, dili ba, is this a clear sign that the kingdom of God is among you? No? Maugid unta na ang punto sa ato ang Ginoo. Nga iyahang ihatag ang iyang iduso sa mga hunahuna, sa mga tao, nga gahi kay mga ulo, nga mauni ang punto, nga ang tanan na hitabo, na maayo sa kalibutan, kini tungod kay ang Ginoo anaa sa inyong taliwala. God is in your midst. This is the clearest sign of the times, no? Munay mensahe sa atong Ginoo, munang iyahang gisaway. Mga igsoon, kung akong sa namalandong ko ni maong atong ebanghelyo karon nga bago lang nato giisgutan, o naka-realize ko, bitaw no, kung itong tanawang tanan ang mga panghitabo sa atong kinabuhi, walay nahitabo ni ini, walay mga panghitabo ni ini, nga walay kalabutan ang Ginoo, maayo or daotan. No? Remember ta sa sulat ni Ecclesiastes, no? Ni Koheleth, everything that happens, no? Nasayran sa Ginoo. Sa ato pa, naa ang Ginoo sa iyalang pagkasayod sa tanang panghitabo sa kalibutan, labi na sa atong tagsatag sa kakinabuhi. Sama sa kong giingon, maayo man o daotan, nasayran sa Ginoo. Sa ato pa, naa ang Ginoo sa matagutlo sa atong kinabuhi. And so, I think this is an invitation. An invitation to see, no, tanawo na to, ablihan ng atong mga mata na sa tanang panghitabo sa atong kinabuhi, we cannot see it apart from the presence of God. Naagyod kanunay ang presensya sa Ginoo. Kay numdum ko sa kining sharing ni ako lang i-mention na po da, usa si Senator Alan Cayetano, no? Atong namatay bitaw ang iyahang amahan na si kumpanyero niya, ay ano man to, lung cancer. Di na ko ni makalimtan yun niya sharing niya kay maumaura po sa amuang kasinatian sa among pamilya sa dihang nagsakit po ng among papa. Kung papa na diagnose o lung cancer. Maupod tong kay kumpanyero, lung cancer man po to. O dito niya nakita nga sa taliwala sa kalisod sa ilahang kahimtang, labi na sa kalisod sa kahimtang sa ilahang amahan, no? Ngunit niya, that was the moment, in fact, the finest moment, that the best in the family came out, no? Kung tanawin ko na ito, lisod ko kayo itong sitwasyon, doon ay sakit ang ilang amahan, siguro, di man kayo sila magproblema financially, pero tungod kay cancer lagi, naapod siguro yun po. Pero labang importante sa tanan, no? Nga sila nga pamilya, nakita nila pag-usab, nga magkahugpong sila, that they can be united. Sa ilang panag-iusa, nigawas ang maayo, ang kinamaayuhan nga butang sa ilang kinabuhi isip pamilya. You see? Even in times when everything seems dark, again, there is God. No? That is the clearest sign of the time.
Amen.